Karon ng Oktubre 3, ang Grand Final sa Sunstar Bisdak Magazine Bangga sa Sayaw Province-wide 2015 na ipigayon sa Enan Chong Activity Center sa Dakbayan sa Naga alas 7 sa gabi. Ang Bisdak Magazine mapasalamaton sa mga musunod nga sponsors: Touch Mobile, Julie's Bake Shop, Titay's, Isuzu Motors, SM Consolacion, Quezano Grand Carcar City, Bioderm Soap, Media Partners, DYHP, AMOR, Sky Cable, LGU Partners, Lungsod sa Liluan, Siyudad sa Karkar, Siyudad sa Naga. Mayong adlaw, kini si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas. Nigawas na sa kayutaan sa Pilipinas si Bagyong Kabayan matud sa Pag-asa. Duha na lang karon ka mga probinsya ang gipaubos sa Storm Warning Signal number 2. Kini mao ang La Union ug Pangasinan. Samtang ubos sa Signal number 1 ang Benguet, Tarlac, Ilocos Sur ug Zambales. Namatigdan ang sentro sa Baguio nga anaa sa 70 kilometers northwest sa Dagupan City, Pangasinan. Aduna kini maximum sustained winds nga 65 kilometers per hour ug ang paghuros sa hangin niini moabot sa 80 kilometers per hour samtang gairog paingon sa west-northwest. Miabiso ang Pag-asa nga posibleng makasinati og pagbaha ug pagdahili sa yuta ang mga lugar nga ubos sa storm signals. Dugang sa ahensya nga risgo ang mobiyahe sa Northern Luzon seaboard sa nasod. Posibleng mogawa sa Philippine Area of Responsibility si Kabayan karong adlaw o sa tungang gabi. Gikumpirmar karon sa Pag-asa ang presensya sa haze dinhi sa Sugbo, Mindanao, ilabi na sa Palawan. Si Engineer Art Kiblat sa Pag-asa Mactan mipasabot nga na-monitor nila ang presensya sa haze sa kalangitan sa Sugbo sugod ni adto pang Sabado. Ang haze usa na ka atmospheric condition nga maka-obscure sa atong pananaw, mapur atong visibility kay naay presensya sa smoke or mga suspended particles like dust. So atong daily observation hourly atong gikandak. Atong makita diri sa ato ang synoptic observation adtong Sabado. Recorded haze almost all day. This is not normal. Kasi under normal condition, ang atong haze makita nato sa iyong buntag. Ni grabe na siya adtong Lunes hangtod pagka Miyerkules hapon. Consistent siya na ang haze to greater portions of the day kada observation nato. And so it come up to your mind nga i-check na mo kung saan siya. So you have learned nga doon na di ay wildfire sa Indonesia. Okay, sa may Sumatra area. Onya kanang Sumatra area sa Indonesia, ang location ana with respect to the Philippines is southwest or habagatang kasadpan. Onya ang hangin natong prevailing wind diri sa atoa is southwest man. So naturally, nagikan didto sad ang hangin ni huros padulong sa atoa. So ang smoke gikan sa wildfire ditong dapita sa Sumatra, Indonesia, among gituhuan nga niabot sa Pilipinas nga si Kiblat nagkanayon nga makaapekto sab ang haze sa Sugbo ilabi na sa inbound air travel. Sa pagkakaroon, light to moderate ang kategorya sa haze nga nasinati dinhi sa Sugbo. Ang haze gilaumang mosamot pa tungod sa hanging habagat nga nasinati sa nasod karon. Ani magdugay ba ni? Grabe ba ni? Depende. There are factors to consider. Kung dili tumuundang ditong sunog sa Indonesia, ay posible nga magdugay because ang balita nagsugod kuno na atong tunga-tunga sa Agosto karon naa pa. Okay, kung man na depende sa atong hangin. Okay? Magpabilin ganing southwest, mapadayon tag experience sa haze. But definitely, most likely, karong Nobyembre, which is the onset of the hanging amihan,
Kung naa pa ng wildfire sa Indonesia, dili na nato masinati direct. Mubali na itong hangin. Si pollutant. Content ana is small particles or particles na pagigas. So dangerous for human health. Ni muna. Okay? Labi na tong mga tao nga dunay problema sa pangginawa, respiratory problem, kit sa kasing-kasing. Mo-enhance ang ilang sakit ni ana, makapadugang. Ang haze makaapekto sab sa mga tawo nga adunay respiratory problems sama sa hubak tungod kay usa man kini kamatang sa polusyon. Apan mipasalig ang Environmental Management Bureau nga limpyo pa ang hangin nga nalanghap sa Sugbo karon bisan pa man nga adunay haze. Gikondenar sa mga netizens ang pagdala og mga sexy dancers sa usa ka panagtapok sa mga sakop sa Liberal Party didto sa Laguna. Mikatag sa social media ang mga videos o pictures sa mga sexy babay nga misayaw atol sa oath-taking sa lokal nga opisyalis sa maong partido. Gipahigayon ang event sa balay ni 4th District Representative Benji Agarao kinsa nagselebrar sa iyang birthday di adtong adlaw. Ang mga dancers nga ginganlag playgirls giingong regalo ni MMDA Chairman Francis Tolentino sa mga mitambong sa maong event. Sa ilang Twitter account, gikondenar sa Gabriela Party List ang paggamit sa mga babay isip kalingawan. Gisaway sab sa grupo ni Tolentino o si Tolentino sa paghulagway sa mga babay nga surprise gift. Si Tolentino may depensa sa iyang Facebook page o miingon nga dili siya ang nagpadala sa mga dancers. Dugang pa ni Tolentino nga basin na misinformed lang ang MC sa maong event sa pag-anunsyo nga siya ang nagpadala sa mga dancers. Pinaagi sa ilang Facebook page may pagawas na og statement ang Liberal Party mahitungod sa nahitabo sa maong gathering. Matod sa partido nga dili nila konsentihon ang mga gimmicks sa susamang panghitabo nga nahitabo dito sa Laguna. Gisuportahan sab sa partido ang pagpahigayon og investigasyon sa maong insidente. Si Tolentino nga miyembro sa Liberal Party mianunsyo na sa iyang pagdagan pagka-senador sa sunod tuig. Upat ka mga tao ang namatay samtang laing 11 ang samdan sa nahitabong pagpamomba kagahapon sa probinsya sa Basilan. Si Isabela City Police Chief Albert Larubis nibutyag nga nahitabo ang pagpamomba alauna 10 sa hapon sa Barangay Sunrise sa syudad sa Isabela. Nibusikad ang bomba sa gawas sa gate sa compound ni Mayor Cherilyn Santos Akbar. Subay sa investigasyon sa kapulisan, nibusikad ang bomba dihang niagi ang duha ka convoy ni Isabela City Vice Mayor Abdul Baki Adjibon. Si Vice Mayor wala ra maangol sa insidente, apan upat sa iyang mga kauban ang namatay. Kini mao sila si Muhaymin Jali, usa ka na ilang maula, Gregorio General Delgado ug Ramil Omar. Ang mga samdan giilang nga sila si Abdullah Ali Ismael, Satar Swaib Abdul, Tupay Kalbi, Norhaida de la Cruz, Haji Amlon Adam, Sali Apan Utal, Timhar Muhammad, Gamar Teplani, Sonny Tanjali, Grace Torres ug Florante Agustin. Sigon ni Superintendent Larubis nga posibleng gibutang ang bomba sa usa ka tricycle nga nakapark sa kilid sa daan. Mato ni Colonel Rolando Joselito Bautista, ang commander sa militar sa Basilan, nga ang Abu Sayyaf Group ang usa sa ilang gitanaw nga suspect sa pagpamomba tungod kay daan na kining nalambigit sa pagpamomba sa maong lugar. Ug gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
Nakasud na ang Gilas Pilipinas sa semifinals sa 2015 FIBA Asia Championship human napildiha ang Lebanon kagabi sa score nga 82-70. Ilang ikasang kaugbalik ang Japan karong gabi kinsa nipildi sa Qatar kagabi usab 81-74. Niadtong September 27, munas ginhawang gipildi sa Gilas ang Japan sa second round sa torneo 73-66. Gipanguluhan na usab nilang Jason Castro William ug Andre Blatch ang kadaugan sa Gilas. May pakatap og 25 points ug 17 rebounds si Blatch samtang si Castro ni amot og 24 points. Ang mag-champion sa maong torneo siguradong makaduwa sa 2016 Rio Olympic Games. Wa-nay kahigayunan nga makadefend pa ang Southwestern University Cobra sa ilang championship trophy sa dihang gipildi sila sa University of San Jose Recoletos Jaguars kagabi sa single round robin semifinals sa Sisati College Basketball 81-75. Ang Cobras nagkupot na karon og 0-2 win-loss card samtang ang Jaguars nagtabla sa University of the Visayas Green Lancers nga adunay 1-1 win-loss record. Ang 10-time champion Lancers gipildi sa University of San Carlos Warriors sa overtime 79-75. Ang Warriors nagkupot na karon og 2-0 win-loss record. Mga kabisdak! Ani-ana ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa Bagatan hangtod norte isan asa mapadpad Bisayang dako makalupad mahigugmaon matinahuron matinabangon mapasigar buhok Bisayang dako ehemplo sa maayong lumulupyo ani anabay ato ni bay original ni bay Bisdak Magazine ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Bagong teaser sa upcoming movie sa Liz Queen Love Team gipagawas na. Ang detalye sa Showbiz Chika ni Crystal Cromente. Bagong teaser sa Everyday I Love You nga movie ni Liza Soberano ug Enrique Hill gipagawas na kagahapon. Bisan pa man og limited kini kumpara sa usa ka full-length trailer, aduna gihapoy mga importanteng detalye ang gipakita nga naghatag og clues kung unsay angay atangan sa mga fans. First detail nga gihatag mao ang apil sab sa salida si kapamilya actor Gerald Anderson. Labaw pa niini, boyfriend pagyud si Gerald ni Liza. Samtang second detail mahibaw-an sa bahin ni Enrique Hill diin usa kini ka young businessman. Sa maong teaser, makita nga gikastorya ang karakter ni Enrique sa iyang mama o giingnan nga ipadala siya sa Bacolod aron makaton sa basics sa pagpadagan sa ilang kumpanya. Ang unang panagtagbo sab sa duha makitang dihang nagdrive og motor si Liza samtang si Enrique nagsakay og taxi. Sa dihang nagtapad ilang mga gisakyan sa usa ka stoplight, gikalingawan ni Enrique si Liza og givideohan niya kini. Suko kaayo si Liza og ni-insist nga i-delete ang video apan dili papildi si Enrique og nilarga kini nga padayong givideohan ang iyang leading lady. Bisan maingon nga bitin ang teaser, dili na dugay ang antusan sa fans kay ipagawas ang salida sa October 28. Crystal Cromente alang sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow po mi sa Twitter at Sunstar Showbiz. Sa Lotto results, wala nakalaog sa mga premyo sa 649 Super Lotto o 642 Lotto sa mga bulak kagabi. Bulahon unya ang 645 Mega Lotto o 658 Ultra Lotto. Aniya ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sunstar Super Balita.
Kung di natapos ang atong mabalita karong adlaw, alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook Sunstar Philippine News. Kini si Jay Sandoval ug kini ang Sunstar Pilipinas. Newest member of the Sunstar family, My Sunstar, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sunstar in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install, wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sunstar network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sunstar different from the Sunstar website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sunstar. Thank you!